Naku, isultin mo ba? Naku, good news. Ugali. Sa bot na pura ka na. Dili man kay ay mo ulan sa dukon siya. Kanang kaya chat siya ako nga maglibre siya galot. Nya libre galot tayo. Napay hatag niya 500. Pwede na. Weh. Sana kita pa ano tanya, kita pa tagad kininto. Tinod pura ka na. Tinuod manggod. No, na chat diri pakita unti ka. Tantawa. Rong makatuo kita. Binuang man ang bot-bot na. Kasi chat diri no na paibalo na tay libre nga alot or haircut binyo sa Cabay City. 24 hours ang serbisyo. Makadawat og 500 ang muadto. Yeah, boy. Oh, mayo no ana. Kailan ka? Asa man to usag kauban na to? To. Si Boss Rebet. Ako sa ito kung kauban na to. Ha? Si, ngapri. Ya, away laro sa dem. Boy. Nako no libreng kuan. Alot ko. Oy, tayo. Nakoy. Importante lagi kay nay naunsa mo ka. Nako no libreng alot ko no ba? Sa mudagan ko no sa konsehan niya. Napog ko no ihatag ang kinintos. Banog tinood puro gana. Yeah, boy. Pero mura magtinuod ka. Gayon ta kong kauban. Ano nabi ako ninyo nga. Buton kayo mong dagko. Yang to. Tato. Tinawag ni mong gingon, God. Tinuod lagi na. Nakita ko ato. Chat sa kong kauban. Tayo bitang tinawag ha. Tala, ito. Ha? Di lagi ka mo to. Oh. Saan mo na ka tinawag, boss nga? Ano libre ano? Tinuod mo na. May message do. Asa mo na napita? Ang binyo sa Cabay City. Ang magpalot dito, tagaan pa niya tag 500 ang ulok. Pwede na. No, basa pa god. Ya sama ato ta. Kadam-dam po ka na eh. Kadumdum sa ito ko diyang lugar ha. Ya, saman. Ay mo atong gid ko. Ato ta. Ha? Okay, no tagas na kanya yung buhok ko. Nang gupo-gupo tag jutay ba. Nasa man ta? Ta? Pagandre na Ano mga tong bata? Dali mo bata pag reklamo mo dala. Doon mo na kay. Ari tagay mo ka. Ano naman? Dalan pa na eh. Ayun, sa muli dalan dali. Ako dito dali. Bukas ni te. Ay, dalan. Tani na kana. Tesa. Ha? Mupalit na kita kuan kanang makaon ba sa mag-alalot? Balik na punta ato. Kalayuan man ato. Ay do na sige ra gud kay makapay banad bitaw ta. Tabalik sa ta. Ota, ilong kamera. Ana man tong malibay sa kuan ba mag-alalot ba. Yung sige, kailan ba ta? Sino palitan? Ayo. Ayo. Di ba balitan mi tay kuan? Kuan. Tagpila na sa tay. Tagpila ni mang Punjay. Punjay. Sari na yun. Pila ka mo? 5 are. Oh, 5. Kanira kay palipay niya itong guwanti ba? Mag-alalot. Yeah, boy. Ano sa 25? 25. Gamate! Kadyan niya di kong diapil. Gamate! Kasama eh! Sige, bye. Bye! Ba? Eh, lasa mo rin po kagamis. Ayo ka jod. Kagamis pa niyo roon. Oo. Na, mag... Yaw-yaw pa yun. Ganahan ka mga kwarta. Para ayaw ta. 500. Ano na
Paalo raman ako ha. Kung bitbito na akong sinilas, bitbita pa na inyo ha. Sama po. Kaya ako may leader. Ano lang ka agad? Bitbita na sinilas na kayo, panila po ka. Unsa man ning? Lako ka na ning. Ay, hapit na ang Kabay City. Oy nana, ulat sa kunino kung kuno ko tara ka rin. Binatam. No, no, no. Doon na lang. Doon jud. Layo pa kayo. Jadi harap tadi lakabos ko lang po. Doon na lang. Kita ka ng motoran. Di atapay mo. Muna Kabay City. Daray city nga butol. No, no, no. Sama na. Kahoyan sa Sama ite. ko. Magpuno kahoy oh. Magpalot mo, dili. Ganahan mo 500 dili. Ata. Sige. Mana? Ulam na kayo. Gani ha, sige yaw karon. Bali ba na yun? Na, limbo nun. Oh, asa ka boss? Ano man yan nanay ko no? Diari mo ning lagian diri. Lagian pa na, bubong naman na. Sama ka. Diha lagi nang lagian. Ah, sa ulit ko. Eh, inaw sa No, ka. no, no. Para kinin ko. Ano ko? Sunod mo na. Wala naman yung lagian, wala naman lain. Ano makayo? Yaw yaw. No, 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 no. Ay. Apa lagi gerak-gerak? Hoy! Wala ko ninyo eh. Oy, ko. Labang kita rin sa paakay. Ano lang yung dala na rin? So, mula bang kita ane? Labang sa rin, labang. Kita, tapos na, jacket. Ano ba may kapal mo na doon? Ay, hindi lang yung lagian. Gutom mo na boss. Ay, kapit na po, saya nagkabalang kakakit na. Kapuya. Uy, bayabat, bayabat! Kini ba, lagi kong gutom man inon. Ay! Ay! No, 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 no. Oh, wala kayo ha? Uy, tayo ba? Oh, pilihan pa naman ang hinap. Basta po na kong purol. Ang gawakas, makaman magandang flawas. Kapit yun, salamat yun. Pwede na mabot. Kami ning bayabat dito ah. Parang Asam tutong ko ba? Sa. Asa mo raw? Boss. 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 Ano na gate lamang?
Boss. Ya, ano ka? Boss? Bro. Hi, I'm here. Tara na. Ikaw naman dahil ka diha? Kuyaw na. Nakukuhan. Ya, ano karon niya? Bang! Uy, dangka. Ay, kita mo. Ay, yo. Kita mo. Kaboy. No, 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 no. Daw. Deliver na eh. Deliver ko na. Pagkalayuan mo yung karangan eh. Matama mo. Palagi wala na nagitara magani. Mas na yun ang dili na ito makita. Ayaw eh. Masa niya pili out. Kinugdo na lang. Girintos. Nalaman na sa babaw girintos. No, no, Boss, silasang naman kayo. no. No, no, no. Lasang na kayo. Sunod mo na ako kay ni dili dagi para makakita sa girintos. Kamatay ko na sila. Oo, man kaon itong ano. Di ba taka girintos sa nagdili ta kagani. Mo nay wag Saan ko na lagi na tao. lagi. Saan na kayo? Mo nay ako nakita sa picture. Picture. Bang! Ay. No, no, no. Palami. Ulit. Diri ay special nga agi ano no? Para mabot na tong 500. Oh. Ulan ay. Abot na tapos? Pita, kanang babo na rin babo? Tingka, tite. City maguri. Ano yung tawag kabay city? Wala tawag na. Nani? Boto araw. No, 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 no. Mo na. Mo na. Yes! Lah. Kadaghan naman kayo ni nila. Ano man ning tulo man ni kabok nga uskabok ra man unta ning ako ang alutan dire. Naagani ko sa tumoy sa bobo dun ni pa din sila din eh. Ano ra ba jud tayo? Brad, oh, No, Brad, no, ano no, to? no. Ato, malog no? Tulo? Ah, tuon. Saan yung dala? Ay, naman kita na Brad. Para na yung kuwan. Matimo na mo deh. Yeah, boy. Ah! Matag mo na ko. Oo, nakasin Kaya na ako ako. invite makadoon ko. Ay, turo pang dina. Yung paano to kumay? Ah, okay. Hanap ng paano. Kaya may nasa sa kay. Wala ka kada. Boss ha? Okay. Nagdala man ni sila og kuan. Pagkaon dire. Boss, igutom ka? Oh. Tapos. Kurang gutom na rin. Saan naman Bang! Ay, kuwan na. Paris na, No, pantulak. no, no, no. Ano kayo sinagikan sa? Bigas. Wow! Dami yan eh. Oy! Asa man yun yung palit? At na ikaw ko na ito na kayo bikiri atong dami. Ano mo? Ano yan nanay mong supa? Unya, nara! Nanay! Grasya naman yung hatang tagpagkaon. Ako, manghatag di ko pa bante ron. Ate no, dyan ito? Oh, tinood na. Wala iskam, anak kay mudagan di ako pagka konsyar. Muna nga, anang tag 500, ako nang hatag sa inyo ha. Dili na siya pamulitik ka ako, pero buta rin ito ninyo. Ay, wala. Magbuta naman ito mo. Ako po na ako kay. Ano sawa? Sawa na ako. Wala ko mo ninyo. Tao? Kaya nasa? Taro kaya tawa? Aliwan na ito ni boss kay pagkabong ng saulat ko. No, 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 no.
Akan nih, buat nih. Wala ginambukan ni ron. Pero boss, kun man boss. Ay nagpalagi na boss kay. Kon man ka nang. Kadang to ka na boss. Gani. Ana na boss. Naman ko ni gamit namo dito sa City of Canturato. Makagwapo kayo sa. Di? So, ano na mo dawat sa 500? Kuplaray mo kamot. Wow! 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 Okay, so pilay mo na dawat boss. 500 boss. Okay. Kung sa'yo may kasulti sa ato ang paglibre o pangpangalot karon nga panahon na. Salamat, salamat. Nama ko kuha ko na to pero bumalik ako dahil kay ikaw may sunod din sunod. Ciao. Din sunod si kuha mo. Okay. Balik ko ha. Bye-bye. Tulo mo ka buok. Kunya ituyo kaning ako nga layo kayo kay kaning ganahan jud ko nga usaray ako malutan karon unya daghan kayo mo unya pila mo 500 usa no so 500 1,000 1,500 1,000 kadako na ng kwartaha as mangita na ko niyo makuwat uy ang badsik ito na to hindi na magtinig ko lang Yang pajut. Kinsa ba anong naaman mo din Oo, na may gulat dire kay magkalat ni bagong tao na. Wala ba to? Kinsa man nagdiro ng alok din Kato bang mudagan ko ni siya? Kunsyal? wala man ko kay baluana niya kay naapaman ko'y lagaw muagir ako Sige, sige. Sige, kay magulat rami niya. kay Base medyo ba? maipit man sa daog masangit ko din Sige, sige kay magulat rami niya. okay Salamat sa inyong makanunayong paglanta sa mga video palangga.